Paglipay o pagmaya sa ulugon ta, ang grasyang gihatag sa Dios agahandumon ta, gasa gihatag niya sa unang mga Kristiyano. Ang batang Jesus ang ninyo, tinubdan sa pagtuo. Atong isang ang pagtuo ni Kristo, ang gugmag kalinaw, ang kaluwasan, ipaambit sa tanan. Atong isang ang ebanghelyo ni Kristo, ang Diyos mong kaluoy, pagkamaayo, niya ka natong mga Cebuano. Itawag ta sa pag-alagad, di unay nga paghalad, sa kinabuhi nga balaan, gikan sa amahan, Maria among inahan, sa pagtuo ikaw sumbanan, kami giyahan mo, pagsangyaw sa pagtuo. Atong isangyaw ang pagtuo ni Kristo, ang gugmag kalinaw, ang kaluwasan, ipaambit sa tanan. Atong isangyaw ang ebanghelyo ni Kristo, ang Diyos ng kaluoy, pagkamaayo, niya ka natong mga Cebuano. Taliwala sa mga pagtamay ug mga pagsulay, pagapuy-an ko, ligunon ko ako atong isangyaw ang pagtuo ni Kristo, ang gugmag kalinaw, ang kaluwasan, ipaambit sa tanan. Atong isangyaw ang ebanghelyo ni Kristo, ang Diyos ng kaluoy, pagkamaayo, niya ka natong mga Pilipino. Atong isangyaw ang pagtuo. Mayong gabi mga kapamalandong, mga igsoon ko diha ni Kristo, og welcome na usab sa atong tulumanon karon, ang atong pamalandong sa pulong. Dining maong tulumanon igsoon atong hatagan og pamalandong ang santos nga ebanghelyo karong umaabot Domingo, meaning ugmang adlaw igsoon. Okay, so kumusta kamong tanan diha sa atong mga suking tigsunod, tigpaminaw, tigtanaw,
kung asa man ka mo dapit no sa kalibutan, kung asa man ka mo nga suok sa kalibutan, I hope nga naa ka mo sa maayong nga kahimtang o taliwala niining padayon nga pandemya nga atong nasinati niining mga panahona. Hinaot unta nga uban sa ang inyong pag-amping ug ato ang pag-ampo nga unta kitang tanan naa sa maayo nga kahimtang. So brothers and sisters in Christ no karong ugmang adlaw atong gisaulog ang usa ka Domingo no human si Kristo kanabang nabanhaw no ikaduhang Domingo man siguro kani no pizza 10 man karon no ugmang adlaw pizza 11 naman. So ugmang adlaw sa kadako kayo nga piyesta sa atong simbahan no. So ugmang adlaw ikaduhang Domingo sa Pasko sa pagkabanhaw. So gideklarar usab kini ni sa atong kanhi Santo Papa Pope John Paul II niadtong 1993 nga kining piyesta ugmang adlaw mao ang Divine Mercy Sunday. So mao ni Domingo no sa kanabang kaluoy. Gituyo kini mga igsoon, mga higala para atong mahinumduman o gipahinumduman kita unsa ka maluluyon ang atong langitong Amahan. Okay. So diha sab sa ato ang ebanghelyo ug mga adlaw no ang ato mga pagbasa nagpakita diha nga ang Ginoo nato no si Jesucristo nagpakita sa iyang mga tinun-an ug nagpadayag sa iyang pagkamanggiluy-on no sa ngadto sa tanang katawhan. So ato kining pamalandungan unya taud-taud pero sa dili pa akong itimbaya ang ako mga kaigsuonan sa charismatic renewal ilabi na sa ato mga kabatanunan diha sa nagkalain-lain nga parokya niining atong Archdiocese sa Cagayan de Oro. So hiloko niyo diha mga igsoon kung asa man kamo namo sa imong panimalay kung ikaw nga nagtanaw igsoon naa ba ka sa imong gitrabahuan o nagbiyahe ka ba or naa ka sa imong panimalay kumusta kanimo diha igsoon no adlong Sabado man karon. So pasalamat ta sa Ginoo sa lain na sad nga semana nga natapos og siyempre ato na pong sugdan ang bag-o na pong semana sugod ugmang adlaw. Kumusta mo diha ang ato mga kaigsuonan pod labi na mga lideres nato diha sa Misamis Oriental labi na sa akong pare diha no sa may Bubuntugan Parish Pare RR Brother RR kumusta no kumusta pangumusta ko sa mga kabatanunan diha sa inyohang parokya og ingon man usab ako pong itimbaya si Brad Rafi Lion no kumusta Brad Raf sa imong kandiha og igsoon no hapit na ang birthday ni Brad Rafi so hapit dol-dol na gyud no dayon brothers and sisters in Christ no mga kapamalandong itimbaya po din ako si Brad Tata takas-takas diha sa ana si Brad Tata sa kuan kining Taguluan no og pangumusta ko sa mga charismatic diha sa may lungsod sa Taguluan. Hay po day ko sa ako mga kaigsuonan diha sa may Lugait. Ilabi na sa tigsunod na to diha si Yanyan og si Nanti. Brother AC, kumusta? Og ako sang itimbaya ang akong igsuon no mga kaigsuonan mga batan-on diha sa may Claveria. Sister Tin, murag dugay-dugay na gyud tang wala nagka kontak kay da. Kumusta mo diha? Gideon, kumusta? Brad Lucky, kumusta? Og I hope nga naa mo sa mayong kahimtang. Sa atong mga kaigsuonan diha sa gawas sa nasod, mga OFW nato diha, no? Ingon pa nila ang OFW mo ni atong modern heroes. Hi sa inyo diha. Thank you sa pagsunod labi na kay Lian Marie Rhymes nga kanunay gayud ning nagsunod sa ato ang programa matag Sabado ug Domingo. Og imo mausab din ako kalimtan syempre ang ako mga kauban diha sa may Bulwa no Immaculate Conception Parish. Ang kauban ako diha sa may Bulwa no ang Servants of Christ Charismatic Community. Hay ko diha ni Grace, ni Glinky,
ni Ayan, kumusta mo diha, no? Brenda, si Kisimi ug si Virgie, kumusta mo? O ako po din itimbaya, no? Si Ruth, silingan ako din sa may sa may Upol. O shout out po din ako ang akong manghod si Alin ug si Rona, no? Diha sa may Bulwa nga kanunay gihapon nga nagsunod ni atong pagpamalandong. Okay, so brothers and sisters in Christ, no, kung atong tan-awon ang mga dagkong hitabo, no, nining semana, nang labay nga mga adlaw ug semana, sa kayo kay dako kayo nga para sa ako igsoon higala, kining kay Brother Bo Sanchez, no, na last niya nga pinakabag-o niya nga gi-post gabi is ang katong symptoms sa COVID kay na taptal man siya nining COVID-19. So primero ang iyahang gibati mild lang nga mga symptoms, but sa ulahin niya nga post igsuon, I think we need to pray sa iyaha, sa iyang family. Yan po na to siya mga igsoon nga maulian ta siya kay medyo mi level up, no, ang symptoms sa COVID nga iyang kakabatian. But I praise and thanks God because grabe ang iyang faith mga igsoon, no, because taliwala sa iyang nasinati nga ingon pa niya weak ang iyang kapoy ang iyang lawas, murag many times siya magbalik-balik sa CR and then taas sa iyang hilana tingana despite sa iyahang na experience ug sa mga nahitabo nga gibati karon, but still grabe ang iyang faith, ang iya gyapong pag-ampo because nakita niya yang kagalingon kung unsa pud kaha ang gibati sa ubang mga kaigsuonan nato nga nataptan ining COVID-19. So kana ingon ana nga huna-huna og pagbati igsuon para sa ako grabe kayo kalawom ang pagtuo, no? Grabe. Kana bang naglisod na ka pero dili lang imong kaugalingon imong gihunhuna, no? While fighting para maka-survive ka or makalahutay ka or mamaayo ka, gahuna-huna pug ka sa uban nga sama nimo kasinatian. Kana bang mga higayon bito igsuon nga kana bang naglisod na ka, do na kay giatubang nga problema pero di gyapon nimo malimtan nga gatabang gihapon ka sa uban. May ana bitaw. So ingon pa ni Brother Bo, wala siya kabalo hangtod asa taman ang iyahang kanus siya mamaayo pero he's willing to wait. So ingana bitaw. So I hope nga ingana pud unta no, ang ato ang panghuna-huna, ang ato ang pagbati sa mga time nga naglisod ta, kasagara mo nato igsoon higala kay mag-focus sa dayon ta nga mag-focus sa dayon ta nga atong kaugalingon nga mo survive ta. Pero para sa ako, blessed kay ka kung sa imong una-huna, well, nag-focus ka nga saan nimo pag-survive pero sa gihapon ikaw po naningkamot pud ka nga makatabang sa uban. So dili basta-basta na nga ingan-ana nga panghuna-huna igsuon para sa kuha. Okay, so alang sa ato ang sa ato ang pagpamalandong, balikan na to ni unya before ta mag-start sa atong pagpamalandong. Sa ko i-play nga kanta igsoon din atong pagbalik. Sugdan nato ang atong pamalandong sa atong santos nga ebanghelyo, no, para og mga adlaw. Okay. So sige, balikan ta na unyang taud-taud, no, maminaw sa tag mga paminawon sa nato ning usa ka kanta nga din kabahin gyapon sa atong pagpamalandong. Ang sigisanga naminaw sa mga pulong sa Ginoo, ipamatuod sa buhat sa kinabuhi mo. Kay sama ka kayo sa usa ka taong maanlamon nga nagatubang
sukot sa iyang balay, sa usa ka dakong bato, bisan sa kusog nga unos, ug walay hunong nga ulan, hangin nga makusog magpabilin, kini nga dili matarok sa maunta niini ang kalikot sa pagtuo sa kada tao, pangayo unta kini nga grasya gikan niya. Sapat ang tao ng ilaw sa mga pulong sa Ginoo, ug wala ipang matuod diha sa iyang mga buhat. Sama siya sa tao nagtuod balay sa yutang luyang, sa kusog nga ulan pagabanla, sunog sa hangin pagatumpagon. Pulong ni Kristo buhat mo, ang haligi sa pagtuo, ang pingi kining grasya nga ginasa niya sa kinabuhi mo. Bisan sa kusog nga unos, ug walay hunong nga ulan, hangin nga makusog magpabilin, kini nga dili matarok sa maunta niini ang kalikot sa pagtuo sa kada tao, pangayo ta kini nga grasya gikan niya. Kini nga grasya gikan niya. All right, so mga igsoon ko ni Kristo, atong sugdan ang ato ang pagpamalandong, pinagi sa ato ang pagampo. Igsoon, higala, atong ipahiluna ang atong kaugalingon, o atong isinturni diha sa presensya sa Dios, o mudungan kita sa pagingon sa ngalan samahan, ug sa anak, sa Espiritu Santo. Amen. Mahigugmaon namo nga Dios, tuburan sa kaayo gugma, nagadahig kami nagapasalamat kanimo sa imong kaayo sa among kinabuhi. Ikaw ang tuburan sa tanang butang, sa kaayo, hari sa kaluoy, ikaw ang Dios nga manggihatagon, Dios nga mahigugmaon, Dios nga matinumanon sa iyang mga saad. Ginoo, mangayo kami gapasayloan sa among mga sala nga nahimo diha kanimo ug sa among isig kaingon. Ug langit nung amahan, nining kagabion, Lord God, amo ning ihalad nimo nga hunta mahimo ning usa ka gabi nining takna sa pagmamalandong, usa ka oras nga balaan tungod kay kami nakig-uban diha kanimo. Ginoo, ipadayag ang imuhang mga pulong, no, ipabati ang imong presensya karong gabiuna. Pun-a kami sa imong kaalam, pun-a kami sa imong balang espiritu. Himoa Ginoo nga among masinati nga ikaw gayud mao'y namulong nga ri kanamo. Ginoo, himoa nga sa amo ang pagpamalandong karong gabiuna, mabusog kami ug sa aron sa ingon ni ana Ginoo, motubo usab kami sa among kinabuhing espirituhanon. Amahan, Lord God, i-bless ka tong mga kaigsuonan ako nga nagtan-aw karon. I-bless ka tong mga nagminaw karon, katong nagsunod, katong mga nag-share, Lord God. Ang tanan Ginoo among isalig diha sa imong ngalan o Hesus. In Jesus name we pray. Amen. Sa ngalan samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Okay. So brothers and sisters in Christ, no, ang ato ang pamalandong karong gabiuna nagsentro sa ebanghelyo ni Juan kapitulo 20 bersikulo 19 ngadto sa 31. Mao kini atong gospel para ug bang adlaw igsuon. So ato ning basahon, ano? Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Juan, himayahon ikaw o Ginoo. Sa pagkagabi na niadtong Dominggoha, nagtigom ang mga tinun-an sulod sa lawak ug gitrangkahan nila ang pultahan kay nahadlok man sila sa mga kadagkuan sa mga Hudiyo. Unya mitungha si Jesus sa taliwala nila ug miingon, "Mainyo unta ang kalinaw." Human siya makasulti niini, iyang gipakita kanila ang iyang mga kamot ug ang iyang kilid.
Nalipay pag-ayo ang mga tinun-an sa ilang pagkakita sa Ginoo. Unya si Jesus miingon kanila pag-usab, mainyo unta ang kalinaw. Ingon nga gipadala ako sa amahan, ako usab magpadala kaninyo. Gisulti niya kini ug gihuypan niya sila og giingnan. Dawatan ninyo ang Espiritu Santo. Kung pasayloon ninyo ang mga sala sa mga tao, gipasaylo kini. Kung ang ilang mga sala dili ninyo pasayloon, dili usab kini pasayloon. Si Tomas gaginganlag kaluha, usa sa napulog duha ka tinun-an, wala mahiuban kanila ug sa pag-anha ni Hesus. Busa gisugidlan siya sa ubang mga tinun-an, nakita namo ang Ginoo. Si Tomas miingon kanila, gawas kung makita ako og ikatapion ang akong tudlo sa inagian sa mga lansang diha sa iyang kamot ug mahikap ko ang samad sa iyang kilid, dili ako motuo. Human mulabay ang usa ka semana, nagtigom na usab ang mga tinun-an sulod sa lawak ug nahiuban na kanila si Tomas. Gitrangkahan ang mga pultahan apan mitungha si Jesus ug mibarug sa taliwala nila ug miingon, mainyo unta ang kalinaw. Unya miingon siya kang Tomas, tan-awa ang akong kamot ug hikapa kini. Hikapa usab ang samad sa akong kilid. Tuo ug ayaw na pagduha-duha. Si Tomas miingon kaniya, Ginoo ko, Dios ko. Unya miingon si Jesus kaniya, mituo ka ba tungod kay nakakita ka kanako? Mulahan kadtong mutuo bisan wala makakita kanako. Ug daghan pang mga milagro nga gibuhat ni Jesus, sinaksihan sa iyang mga tinun-an nga wala may sulat ni ining basahona. Apan gisulat kini aron kamo mutuo nga si Jesus mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios, ug pinaagi sa maong pagtuo makabaton kamo og kinabuhi diha sa iyang ngalan. Ang ebanghelyo ni Kristo. Daigon ikaw o Ginoo. Okay. So, sama lang atong pamalandong ani mga igsoon, no? Okay. So brothers and sisters in Christ, no, sa ato ang pagpamalandong, kung inyong nahinumduman, no, ang atong pagbasa una nagsintro sa pagpakita ni Kristo dinhi sa iyang mga tinun-an. So kung ma-imagine nimo ang hitabo niini igsoon higala, no, sirado ang tibuok kwarto nga ilang gipanagtiguman apan mitungha ang Ginoo, no? Mitungha ang Ginoo. So number 1 igsoon nga gusto na kong ipaabot nga kaning pagtungha ni Kristo nga nisulod siya bisan sirado ang tanang pultahan pero nakasulod siya. Una, si Kristo dili espiritu kundi si Kristo gyud mismo nga nabanhaw. So pero grabe, no? Misulod siya sa usa ka kwarto, usa ka lugar nga din sirado ang tanan apan nakasulod ang Ginoo. Usa ka butang ang ako madumduman ani igsoon, no? Para nako ang pagsulod ni Kristo nining maong lawak nga gitrangkahan. Lawas nay lawas, dili siya espiritu. Kay iya man gipakita yang kamot iya gipahikap gani ang iyang kilid, no? So dili siya espiritu nga nisulod kundi tinuod gyud nga tao nga, no? Kay nabanhaw man si Kristo. Ang ako madumduman ani igsoon una, ang pagpanamko ni Maria. Giunsa say makapangutana ta, giunsa man pagmabnos ni Maria kung wala siya hilabti ni Jose. Tungod kay gilalang sa Espiritu Santo. Pero ang pangutana na to, no, mangutanin ta, para sa ako ang pagsulod pagsulod ni Kristo diha sa taguangka ni Maria ug paggawas ni Kristo sa taguangka ni Maria, ingon niini ang nahitabo. Sama sa pagsulod ni Kristo ning maong lawak, no? Di ba? Because kitang mga Katoliko nagtuo ta nga si Maria ulay, no, virgin. And then daghan man gyud din mo tuo nga, so kung nanganak naman siya, dili siya virgin. Nganong ang mga Katoliko mingon man nga Virgin Mary.
Because igsoon higala kita nga mga Katoliko nagtuo nga kung giun sa pagsulod ni Kristo sa taguangkan ni Maria, ingon usab ni ana ang paggawas niya sa taguangkan ni Maria. Meaning kung nisulod siya sa tiyan ni Maria nga walay nahitabo, no? Walay nahitabo nila ni Jose o basta wa man gyud siya. We believe man nga wala gyud siya hilabtin ni Jose bisag after siya ng anak. Pero kana bang pagpanamkon niya sa balaang espiritu, no? Pagpanamkon niya nga si Kristo anaa sa iyang tiyan, ang pagsulod ni Kristo o pagpanganak ni Maria, we believe nga ingon ini, no? Nisulod si Kristo sa usa ka lawak nga sirado, no? Lawas og kalag, nasa lawas, dili siya kalag lang or espiritu, no? Ang pagsulod ug paggawas ingana ka powerful ang Ginoo. So sa ato ang kuan, sa atong pagtuo, no? Diha kang Maria kung naay mga mangutana sa ato mao ni ang atong gituohan igsuon higala nga si Maria nagpabilin gihapong ulay tungod kay ang iyang pagpanamkon niya ni Kristo ug ang pagpanganak niya ni Kristo, no? Meaning misulod si Kristo ug migawas si Kristo nga walay natandog kang Maria, no? Tungod kay Dios man siya, no? Dios man siya nga gamahanan. So ingon ana siya, brothers and sisters in Christ, no? Muni ang una na ko madumduman, no? Kay imagine nimo kung naa ka sa imong kwarto na narangka ka unya dunay, no, makasulod si Kristo diha. So dili basta-basta kung kaya niyang musulod sa usa ka lawak nga wala abrihe, kaya pud niyang musulod sa taguangkan ni Maria nga walay natandog ni Maria. O kaya po niyang mugawas nga walay natandog ni Maria. That's why kita nagatuo nga si Maria nagpabilin gayong ulay, no? Nami tag Virgin Mary. Okay? So yung na siya. Now ikaduha mga igsuon ko diha ni Kristo sa akong pagpamalandong. Kining about kay Tomas. No? Kining about kay Tomas. Si Tomas sa dihang nagpakita si Kristo sa iyang mga tinun-an, wala siya nahiuban. No? So ang nitabo ilan na lang giistoryahan nga nagpakita ang Ginoo. Nakita ginamo siya. Pero niingon si Tomas nga dili ko motuo hangtod nga akong ikatapion gyud nako ang akong tudlo sa iyang mga samad, ayha pa ko motuo. Maigsoon tungod sa nahitabo kay Tomas, no? Naingnan siya nga jutay ang pagtuo, no? Unya maduha-duhaon. Okay, nabantog siya nga maduha-duhaon, no? Tungod kay jutay may magtuo naman siya pagduha-duha. Pero para nako igsuon higala, ang sa mga tinun-an ni Kristo, actually dili raman si Tomas ang nagduha-duha. Na kung imong tan-awon kaning mga tinun-an pila ka dugay niya ning nauban, no? Pila ka teachings ang ilang nadunggan gikan gud mismo kang Kristo. Pila ka milagro ang ilang nakita, nasaksihan diha kay Kristo. Pero sa dihang niingon si Kristo kay Maria Magdalena nga ingna ang mga tinun-an, no, mga apostol sa mga tinun-an nga makikita ko nila nga labanhaw ko makikita ko nila sa Galilea. Igsoon higala, I believe wala sila motuo dayon. Natingali ni tuo pipila. Pero ang kasagara tingali wala motuo. Unsa may prueba mga igsoon? Na ang prueba ana, I think sa next Sunday, no? Ang prueba ana katong istorya sa duha ka tawo sa Emmaus nga nagbaklay sila tapos si Kristo ni sabay nila. No, grabe kaya ang ilang pagsaysay sa ila untang pagtuo og paglaom nga aduna unta si Kristo unta ilang gituohan nga muluwas nila. Pero ang ilang gituohan nga Ginoo nga muluwas nila, ingon pa nila, duna unta ato puro gipalansang man sa cross. Meaning murag para sa ako akong pagpamalandong igsoon, pasabot ana nga wala dili sila malipayon. Kung tungod kay, no, kana kay dili sila malipayon, nagpasabot ni igsoon higala nga wala sila motuo kang Maria Magdalena nga nabanhaw na ang Ginoo. Di ba? No? O kanang pagpakita po ni Kristo sa katong nanagat sila.
no, nanaktak sila sa pukot. And then tapos kanabang wala sila'y sa tawag ani nipakita si Kristo didto, no, nagsugba-sugba na si Kristo daplin sa dagat nga pagkuan na sa mga isda. Aya pa nila nabuka ang ilang mga mata, no, katong duha ka tawo nga nagbaklay, aya pa nila nailhan si Kristo nga sa diyang pagpikas-pikas niya, no, katong nahimo nga nagpagpikas-pikas niya sa tinapay, katong sa dagat, no, aya pa nila na recognize nga si Kristo gyud ay nabuhi. Pero igsuon sa wala pa to mahitabo, no, ako nagtuo nga wala gyud sila motuo ni Maria nga nabanaw si Kristo. Kay wala man pa man nagpakita sa ila. Monto sila nga murag luya, no? Wala sila hope, dili sila dasig tungod kay wala sila kakita. Pero niining higayuna nga nagpakita si Kristo nila, dinhi nakabaton sila og pagtuo. So, dili ra dai si Tomas lang ang nagduha-duha. Tingali daghan pang mga tinun-an nga nagduha-duha, pero si Tomas ra ang na-starring dinhi, no? Nga ingon man siya nga dili siya motuo hangtod nga makita niya o ikatapion niya ang iyang tudlo sa kuan sa mga samad, no? Mga igsoon, sa akong pagpamalandong daghang higayon nga susama kita kay Tomas. Daghang mga higayon nga bisan tuod og gitagaan na tag mga signs sa Ginoo, no? Pero daghang higayon nga kulang ang atong pagtuo. Mangayo pag itag prueba sa Ginoo, no? Ilabi na kung atong sitwasyon igsuon nga pananglitan ang Ginoo misalig nimo, or panalitan na COVID ka, nataptan ka sa COVID-19. And then sample na niya, naghatag og prueba ang Ginoo sa imuha nga ayaw kahadlok, di lagi ka maunsa. Matakdan ka pero di lagi ka maunsa, mulian lagi ka. Di ba dili sayon ang imuhang bation nga sadyang na nakalugar COVID, and then na-feel nimo nga lain ang imong gibati, luya imong lawas, and then makaunaw na taga kisang may di mahadlok, di ba? Pero makaunaw na taga tinuod ka ang gigon ni Lord sa kuha nga di ko mako. Mga igsuon ba? Doon natin mga ingunana nga pagbati sa atong kinabuhi, no? I think daghan kayo ni, no? Para sa ako ang nahitabo ni Tomas, dagang mga higayon nga natumas pud ta. Nga napariho ta ni Tomas. Nga miingon ka nga, Lord, no? But maybe sa imong mga pag-apo, Lord, tagai ko og prueba, no? Hangtod nga moabot ni Lord, aya pa ko motuo. Lani mga ana nato. So usahay mura na gisulayan nato ang Ginoo, no? Ingana. So ingana siya, brothers and sisters in Christ, no? Sa atong tagsatag sa kinabuhi, hinaot unta nga ang atong kanibang sa atong kinabuhi mapakita nato nga bisan og sa atong pagkatawahanon aduna kitay pagduduha, pero igsuon higala anaa dili mawala ang pagsalig nato sa Ginoo. Unsa may nahitabo, no? Pareho unta kay Tomas. Sadyang ang Ginoo mitunga niya sa walay mitunga diha, ningon siya nga ikatapion niya ang iyang kamot. Pero pagtunga sa Ginoo gitapion ba ni Tomas? Wala ko nabasa nga iyang natapion. Sa pagkakita lang niya sa Ginoo, niya giistorya siya ni Jesus. Unsa iyang giingon? My Lord and my God. No. No, kung mayroon kang my Lord and my God, for me, this is the prayer of one who believes, not someone who doubts. So pasabot di ay nga niining kay Tomas, grabe di gipakita niya diri ni bawi, no, gipakita niya diri ang dako nga pagtuo. Wala na niya sa wala pa po pagpakakita pa lang niya. Ningon siya, my Lord and my God. Now, diya sa mga struggles nato sa kinabuhi, no, emotional, spiritual, no, daghan kayong mga difficulties nga atong ma-encounter, no. I hope unta nga kana bang gitawag kita sa pagpuyo nga adunay paglaom og pagtuo kang Kristo. Sama kay Tomas. Igsuon ining pandemya para nako, kung wala kay pagtuo, dako nga sulid nga pagtuo
sa Ginoo. Pildi ka niyang pandemya. Mo bitang uban nga kadaghan sa ato nga kana bang naghikog na lang kay nawad-an sa paglaom. Wa nakasabot sa ilang kinabuhi, no? Pildi kung wala kay dako nga pagtuo, no? So, I hope nga anhaon ta ang pagtuo o pagsalig nato sa Ginoo bisan bag-unsay mahitabo sa atong kinabuhi. Now, actually igsoon higala dili lang diha. Tungod kay ugma ato maisaulog ang Divine Mercy Sunday, no? Ang pagpakita ni Hesus sa mga tunun-an naghatag og paglaom. Unsay may rason nganong nagpakita pa man gyud si Kristo. Number 1, para makahatag og paglaom, kalipay diha sa mga tinun-an ug sa mga apostoles. Apan dunay number 2 ani igsoon. Para kita mahimo pod unta nga modala ni ining maong paglaom ug kadasig para sa uban nga adunay pagduha-duha, adunay jutay o gamay nga pagtuo. So mauni ang atong misyon igsoon higala. Dunay mga higayon nga aduna abton ta sa kabalakag pagduha-duha, apan I believe ang Ginoo naa gyud na kanunay uban nato, so maparamdam gyud na nato, no? Nga labi nahatay pagduha-duha, no? We need to listen. We need to pray. We need to talk to God. Na Lord, I need you ani nga time, no? Nagkabalaka ko, nahadlo ko, nagduduhan ako. I need you, Lord, nga reveal sa ako, Lord, ang imong presensya, imong plano sa akong ginabuhi. So ingon ana siya mga igsuon ko diha ni Kristo. Kinahanglan nga aduna gyud kitay dako nga pagsalig sa Ginoo. Tungod kay ingon nga si Kristo naghatag og paglaom sa mga tinun-an. Ingon nga ikaw higala, no? Di na siguro maihap kapila ka nga times giluwas ka ni Kristo gikan sa mga difficult situation sa imong kinabuhi. Igsoon, dili lang diha tama ning tanan, kun dili kita, ikaw, ako, gitawag usab para mahimo usab nga mohatag og paglaom niadto mga taong naluyahan na. Okay. So, ingon nga si Kristo usab nagpakita sa iyang kaluoy sa iyang mga tinun-an, kita usab gitawag sa pagpakita og kaluoy ngadto sa ubang mga tinun-an, sa ubang mga tao. So ingon ana siya brothers and sisters in Christ, no? So ampo ta nga dunay mga higayon nga mapariho ta ni Tomas, no? Pero hinaot ta di nato kalimtan ang pagtawag sa Ginoo, my Lord and my God, no? Ang tao nga adunay pagsalig sa Ginoo mao ni tao nga motawag sa Ginoo, my Lord and my God, no? So hinaot unta nga kanang uban sa ato mga pag-ampo, uban sa ato ang dako nga pagtuo, mabutang unta nato sa atong hunahuna kanunay ng Ginoo aniya uban nato, no? Bisan sa panahon sa atong pagduduha, no, sa kagamay sa atong pagtuo. So tungod kay ang Ginoo ni ama nato di man basagdan, kita unta, no, sa atong mga pagduduha, pagtuo, kahadlok, ato untang masangpit, no? Ato untang masangpit ang Ginoo, my Lord and my God. Okay? So, mao ni ang atong pagpamalandong karon para sa atong ebanghelyo ug mga adlaw. Hinaot unta nga nining piyesta, no, sa Domingo sa Kaluoy or Divine Mercy Sunday, ato untang masinati nga ang Dios nga nabanhaw, Dios nga manggiluy-on, Dios nga mapasayloon. O sa arong ingon ni ana igsoon higala, kita mahimo unta pod nga mopaambit ni maong kaluoy, mopaambit ni maong pagpasaylo ngadto sa uban, labi na sa mga tao nga nakasala usab kanato. Okay? So si Tomas dako kayo og dako kayo og natudlo nato, no? Dako kayo gitudlo sa atoa nga sa panahon sa atong pagduha-duha,
no? Ah, nagduha-duha siya tungod kay wala niya nakita, pero sadyang nakita niya igsoon, no? Kalit lang siyang nisangpit ni ampo, my Lord and my God. Pero di ato kalimtan igsoon higala, no, nga ang giingon sa Biblia nga bulahan katong taong nito apan wala makakita. So ikaw dako imong pagtuo igsoon higala, congrats. Bulahan ka igsoon, no? O kung ikaw giabot ka og pagduha-duha sa imong kinabuhi karon, ampo lang, salig lang ta sa iya. Okay, amen. So pagampo ta sa Ginoo para sa nining mensahe nga atong nadungog nga unta mapuy-an unta na nato, no? O para usab sa atong mga kaigsuonan nga nagmaluyahon, nagmasakiton. Okay. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Lord God, salamat kaayo ning kagabion nga manggihatag sa imong mensahe, presensya, pulong nimo. Naot unta Ginoo nga unta Lord padayon unta minimong i-bless. Naot unta Lord nga matag usa na mo ka plan, imong tang padalanginan, o naot unta Ginoo nga tagaan mi nimo lig-on, lawom, lapad nga pagtuo o pagsalig diha nimo. Lord God, ikaw man ang tuburan sa kaluoy, tabangi kami nga magpaambit ni maong kaluoy pod sa uban. Magpaambit ni maong pagpasaylong ato sa uban. Father God, we also pray sa amo mga kaigsuonan nga nagmaluyahon, nagbasakiton, labi na sa nining COVID-19, amo iampo Ginoo nga unta imo unta silang hikapon, ayohon katong mga frontliners, katong mga nag-atima nila, no? Si Brother Bo Sanchez, Lord, uban si ang pamilya nga taptan nining COVID-19 nga mamaayo na unta sila, Lord God, para makabalik sila normal na sa ilang pag-serve diha sa imuha, sa imong katawhan. I also pray, Lord God, sa akong Uncle Buboy nga nasa hospital. Lord, imunta siyang hikapon, iyang gibati karon, iyang balatian, nga hingpit unta siyang mamaayo. And also pray, Lord God, katong makaigsuon na namo nga nagpa-pray sa mua, no, nag-PM, nag-text, nagtawag, para magpaampo. O sa tanan nagbaluyahon ng masakiton, Father God, also pray nga nimuhang mensahe, presensya, kalinaw, kaluya na diha kanila. Ayuha kami, Lord, labi na nining sa tibok kalibutan, Lord God, nining pandemic nga mong na sinati, unta Lord, anaa nga mong lig-on nga pagtuog, paglaom, pagsalig diha kanimo. Ang tanan Ginoo among gipangayo, among gipasalamatan. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. So, brothers and sisters in Christ, no, salamat kaayo sa pagsunod sa ato ang pagpamalandong karong gabi una o sa atong pagpadayon, no? Mamati tag mga kanta, no, sa pagpamalandong sa Ginoo. Pagkaanindot sa imong mga saad, sama sa luha ko nga imong pahiran. Ang dagta sa tanan kong kasalanan, dili na gyud nimo hinumduman. Sa makadaghang panahon, naangkon ko ang kahayahay, pagkatami sa kinabuhi, dawalay pagmahay. Bisan asa nga dapit, iadto ko pulos kalipay, apa nalimot ko kani
sala nga daw di mapasaylo. O Ginoo, tabangi ako kay pagkanindot sa imong mga saad. Sama sa luha ko nga imong pagpahiran. Ang dagta sa tanan kong kasalanan, dili na gyud nimo hinumduman. Pagkadaghang pagsulay, ang gilaang sa kaaway, ang matulid nga dalan mo, wala gayud masubay. Nakita mong akong sala, apan dako ang imong gugma. Kana ko nga nawala kanimo sa gihapon gipangita mo. Ginoo, pasaylo ako kay pagkanindot sa imong mga saad. Sama sa luha ko nga imong pahiran. Ang dagta sa tanan kong kasalanan, dili na gyud nimo hinumduman. Kay pagkanindot sa imong mga saad, sama sa luha ko nga imong pahiran. Ang dagta sa tanan kong kasalanan, dili na gyud nimo hinumduman. Alright, mao katuwang awit nga giuluhag ang imong saad. Imong mga saad, no? Okay, nindot kayo ang saad sa Ginoo igsoon, no? Higala kay sa tanang mga saad nga imong nadunggan, ang saad gyud sa Ginoo ang dili mapakyas. So tingali do ni mga tao nga nagsaad sa imuha, gipaasa lang ka, gipalaom lang ka, kay doon na pa'y panultiho nag-ingon nga gihimo ang saad aron pakyason. Pero igsoon ang pinakatamis nga saad, ang saad sa Ginoo, tungod kay mo ni saad nga dili gayud mapakyas. Amen. So praise the Lord, hallelujah. Shout out ko dai ko kay Ma'am Ana Matas Espinya diha sa may Norway. Thank you for watching. O gingon na usab ako din itimbaya, no? Ako ang mga kauban mga charismatic diha nga naka-view karon. Labi na kay Chin diha sa may hasaan. Chin, thank you sa pag view. O dunay nangutana sa ako diri kung taga-asa ba ko. Taga-Opol, Misamis Oriental ko igsoon. Okay. So salamat sa pagsunod sa ato ang programa. O dugang awit akong ipabati sa inyo ha, brothers and sisters in Christ. Karong gabi una. Dunay nindot kayo nga awit diri nga ganahan kay ko. Bisaya kay para dili kayo kuan. Kaning sa Facebook bitaw igsoon ni Gala nga ginamute nila ang ubang mga songs nato.
By the way, kung wala pa ka makasunod sa atong Facebook page, sunod lang, paki-like, paki-subscribe, PS246 TV. Igsoon, kung doon na kay button diha nga, may button diha nga makita nimo nga bell or something para pag-subscribe nimo, paki-click kung wala ka naka-click ana because kung once nga maklik nimo ng bell diha, pasabot nga every time nga doon na tay live streaming nga buhaton, monetify ni sa imuha. Kay katong kung nag-subscribe lang kay so not all that time nga doon na tay live stream ma-notify ka. So paki-subscribe pud sa ato ang YouTube channel, ang PS246 TV, ug sa akong personal nga Facebook account, sa Facebook page, ang Brother Alex Lim. So paki-like or paki-follow kung doon na kay gapon kay notification bell button diha, pwede nimong maklik para maka-notify pug ka sa bag-o nga mga videos. Ug sa akong YouTube channel, Brother Alex Lim, paki-subscribe naman pud igsoon, doon ako'y mga videos nga gipang post diha, no, inspiring videos para sa tanan, no, mga pamalandong sa kinabuhi, mga tubag pud sa ubang nga mga pangutana ana diha sa ato ang Facebook page. Usbon ako, Brother Alex Lim. So thank you kayo sa inyong katong mga nag-subscribe. Salamat kayo sa inyong pag-subscribe o katong mga nag-follow sa akong Facebook page. Salamat po kayo igsoon, no? Thank you kayo. Okay, so okay, maminaw tagdugang kanta, no? Tagdugay kanta. Kani ganahan kay kuani. Mugna sa Diyos, ako karon nagpakatakos sa pakigatubang na lang akong kahuyang bunga sa yuta, uginaman sa kamot sa tao, alat sa ulipon, pinaagin niya ang Ginoo agadaygon. Lawas kalag, hindi mahatag sa kanunay mahalon, ug sa dayan sa grasya kanunay upalambong. Lawas kalag, hindi mahatag sa kanunay mahalon,
apoy ay nanghina, init ng pag-ibig, dahan-dahang nanlamig. Sa bilis ng panahon, ang pangako'y nalimutan. Puso na inalay ay binawi ng muli. Nagbabalik loob ako sa'yo, pagpapatawad mo'y aking hiling. Linisin mo, hugasan mo, palitan ang aking puso. Nagbabalik loob ako, nagbabalik loob ako, nagbabalik loob ako, Jesus. Kay tagal nang nawala, ang apoy ay nanghina, init ng pag-ibig, dahan-dahang naglamig. Sa bilis ng panahon, ang pangako'y nalimutan. Puso na inalay ay binawi ng muli. Nagbabalik loob ako sa'yo, pagpapatawad mo'y aking hiling. Linisin mo, hugasan mo, ayudan ang aking puso. Nagbabalik loob ako, nagbabalik loob ako, nagbabalik loob ako, Jesus. Nagbabalik loob sa'yo, nagbabalik loob ako, Jesus. All right. So ang atong oras alas 9 na sa gabi, igsoon higala. Tod ay kalimot ugma sa gabi ha, alas 8 sa gabi ang atong pamalandong karon live, ugma sa gabi alas 8 ug sada nindot kay atong topic ugma sa gabi, igsoon doon natin gi-prepare nga topic no, nga nindot kayo. So ayaw kalimot, higala, kapamalandong no, ugma sa gabi alas 8. Ubani ko ninyo sa atong pagpamalandong sa ato ang episode ugma sa gabi. Okay. So last song na siguro ta, no? Last song na siguro ta para sa ato ang closing sa ato ang kuan sa atong programa karong gabi una. Okay. Thank you day tuod ko. Salamat ko kay Buyax, no? Diya sa iyang pagtabang na ako pag-sit up sa ato ang kahimanan dali mga igsoon para sa tawag ani mapa-improve pa ang ato ang kuan, ang ato ang pagsibya, no? So naghantag dapat pa i-improve o anyway, pasalamat ko sa inyo ha, sa inyong pag-uban ako. Salamat po ko sa inyong suporta. O ang ato ang programa hapit na ta mag-isa ka tuig din sa ato ang pagsibya matag adlaw Domingo ug adlaw Sabado igsoon, no? Mag 1 year ta karong maabot July, so karon na ata sa Abril. Paspas kayo ang panahon igsoon, no? Abril 10 na, murag bag-o pa man lang ta nag Abril 1 nya, karon 10 na, tunga-tunga na pud sa Abril. So dool na kayo, no? Abril, Mayo, Hunyo, Hulyo. Isa ka tuig na din ta sa atong pagsimbya. Okay, so
Bisan pa ana mga igsoon no, ang ato lang gyud nga gusto pa nato nga palapdan pa nato ang ato ang lagad, palapdan pa nato ang ato ang pagpaabot sa mensahe sa Ginoo sa atong pagpamalandong. No, hinaot unta igsoon nga maka-invite kitag mga kaigsuonan kauban sa balay, higala ba kaha, no, para makasunod ni atong programa kay base na lang no lain ng mga igsuon nato nga kana bang nawad-an na sa paglaom nga makapaminaw ni atong programa basin na lang nga mahimo tang instrumento nga makatabang sa ilaha. So dako kay nato nagkalipay kay mo man ni ang purpose nga nung naata dinhi sa atong pagsibya aron makapaambit ta ano, sa mga maayong pulong kay igsoon higala di nato ikalimod matag adlaw ang ato ang balita daghang kay negative news. Sige ihapta sa nagpositive sa COVID, naapadoy mga krimen nga nawala tuo, no? Negative kinang napagi mga fake news. Pati naghana. So dapat nato i-counter good news. So pinaagi ni natong programa igsoon ako natong atong ministry hinaot ko nga pinaagi sa social media makatabang ta sa uban nga nangandoy makadungog og mga maayong mga mensahe, ilabi na mensahe nga gikan sa Ginoo. Okay. So para di ay niadtong mga kapamalandong natong mga igsoon nga gusto nga makadawat no makadawat makabasa or makatan-aw og mga positive kanabang message, inspiring message or mga mensahe ba kaha nga para makapalambo sa atong pagtuo. Aduna koy gihimo nga Facebook group, private group ni siya igsoon higala. Ang pang-title is Pamalandong Karon. So kung gusto ka higala nga makadawat kag mga inspiring nga mga quotes of the day or post diha sa Facebook nga mga positive things, maka-inspired or makapalambo sa imong pagtuo, no? Paki-search sa maong Facebook page, Pamalandong Karon, no? Paki-join igsoon kung gusto ka, no? Sa imo lang kung gusto kang makadawat og mga positive things. Kani usa ni ka grupo sa ka community ni sa Pamalandong Karon nga akong gihimo igsoon niadtong labi na niadtong mga Katoliko nga nangandoy nga mulahom pa masabtan niya unsa di ay ang kanabang doktrina or unsa ang kanabang tinuod or sakto nga mga doktrina sa simbahang Katoliko. Dili lang sa doktrina kundi siyempre sa ato pug kaugalingon, no? Labi na katong doon natin mga struggle sa kinabuhi makahatag nato og kadasig, makahatag nato og dugang kusog ug paglaom. Igsoon join ani nga group, invite mo join ani nga group, and then kung doon na pud mo'y once nga ma-member na mo, kung doon na pud mo'y mga nabasahan sa social media nga mga positive quotes or message igsoon nga imong nabasahan nga nakapa-inspired sa imuha nga na-bless pug ka, pwede pud nimong i-share didto ning maong grupo, no? Pwede pud nimo. So dili lang ako ang mag-post, kundi ang uban pud open pud nga maka-post silag mga mensahe didto, basta dili lang ng mensahe nga makadaot, no? Positive message, inspiring message o message about sa ato ang church, no? nga makapalawom sa atong pagtuo, sa pagsabot nato sa atong gituohan diha sa atong simbahan. So mao na ang akong imbitasyon sa inyo igsoon, usbon ako ang pangalan sa maong group, Pamalandong Karon, no? Pamalandong Karon ang pangalan sa maong grupo. So I hope nga makita-kita ta didto, no? Ni maong grupo, Pamalandong Karon Community. So pwede ka maka-post diha og kanang nagkalain-lain nga mga positive message. Sa pagkaron aduna tay 95 members, no, sa ato ang grupo. 96 members na ang ato ang group. So gusto nako nga padak-on ni as family, no, sa mga magtotoo nga nagtinabangay nga makahatag og inspirasyon
ngadto sa uban, makahatag og maayong mensahe ngadto sa uban. So muni akong i-invitasyon para sa inyo ha. Okay. So mga igsoon, dinhin na lang ko kutob no. Atong tapusin ni atong programa. Usbon ako ugma sa gabi, alas 8 sa gabi, doon natay nindot sada kayo ngamin nagi-prepare nga tema para ugma sa gabi. So ato ning kuan, ato ning pamalandungan, I hope nga makahatag din nato og kadasig ugma. Kita-kits ta ugma pohon igsoon no. Advance Happy Sunday and Divine Mercy Sunday o hinaot nga maka-invite ta sa uban. Makasimba unta taog ba? No? Okay. So kini na lang ang inyong kapamalandong Brother Alex Lim, ingon na lamang kung ang Dios dapig kanato kinsay makigbatok kanato. Dalaygon ng Dios. Hallelujah. Praise the Lord. Ipangga mo ako, matud sa pulong mo, bisan sa kapagyasan, ipasaylo mo ako, O Diyos, daygon ko ikaw. Ipangga mo ako, matud sa pulong mo, bisan sa kapagyasan, ipasaylo mo ako, O Diyos, daygon ko ikaw. Ikaw, pagkasimbahon mo, alagaran ko ikaw. Sa bisan asa pangalan mo, ibayaw ko. Labihan ng grasya mo, nagikahatag ka na ako. Pagkasimbahon mo, alagaran ko ikaw. Ipangga mo ako, matud sa pulong mo, bisan sa kapagyasan, ipasaylo mo ako, O Diyos, daygon ko ikaw. Ikaw, pagkasimbahon mo, alagaran ko ikaw. Sa bisan asa pangalan mo, ibayaw ko. Labihan ng grasya mo, nagikahatag ka na ako. Pagkasimbahon mo, alagaran ko ikaw. Pagkasimbahon mo, alagaran ko ikaw. Sa bisan asa pangalan mo, ibayaw ko. Labihan ng grasya mo, nagikahatag ka na ako. Pagkasimbahon mo, alaga